Hello mga bro, naadami karon ng ngaon Miss Kwan, burger. Unsay nga ning burger eh? Nicey Burger Junction. Nicey Burger Junction. Lami kay dire bro. Ya, smiling jud kay ang tinira niya. Oo. Amo ni order bro kay mga ngaon mi. Nami sa Kuan. Nami sa Kyoto. Nami sa Tokyo, Japan karon. Kuan ganan. Wala wa pay winter. Kay gikan mi nagkuan ko, nag-vlog ba niya, gutom man. Na mao na ila dire bro. Ari mo dire bro. Lami gani bro, ay maklupik tibo kalibutan bro. Day, wa kay shout out diha imong mga amiga ba? Shout out. Sige na. Shout out sa Tagiya. Oh, ma'am, amo gi-promote mo ang tindahan ma'am ha. Sir. Well, libre na sir. Ari mo din lami kayo, brato pakasanan. Sus, lami ani diri. Sige, ari mi premi palit diri. Sige mga bro, salamat kayo mga bro. Bye-bye mga bro, bye-bye.